dako sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga namo nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og biadto sa langit, nagandam og batahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karon buntaga pagadumalahon kini sa higala Brother Live Claves. So nagbinugtong pataron na higala tungod kay wala pa dinhi ang ato nga mga partner, no? So karon taon-taon base ni sila maabot. So naginusara patarong buntaga og kon pananglit aduna mo'y mga importanteng mga mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, inyong makahigalaan, makahimo na mo higala sa pagpadala sa inyong mga messages, no? Pwede diri sa atong number kang Brother Live Claves nga number ang 0926-8869-758. Akong subliyon 0926-8869-758. Pwede sad sa comment section nato sa Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Makahimo mo sa pag-send aron ato na makita, mabasa nato na mga higala ang inyong mga mensahe. Damo mga pangutana mahimusad nga inyong ipadala nganhi sa ato nga number or pwede dire sa comment section nato mga higala. Okay, no? Magampo sa ata before ta mo padayon nga tusunahan. Amahan na mo nga naas kitasan sa mga langit, nining sayo sa kabuntagon. Nagapasalamat kami kanimo nga ikaw nagaluwas ang magkinabuhi, nakadangat kami karong buntaga. Salamat o Dios ning lain usab higayon nga imong gihatag kanamo diin amo karong mapamatian ang imong mga pulong nga hinaot pa nga imong andamon ang among hunahuna og makasing-kasing sa pagsabot sa imong mga pulong aron amo kining makinabuhian magtudlo kanamo sa pagkinabuhi nga uyon sa imong kaubuton aron sa pagbalik ning Hesus kaming tanan makapuyo ng langit ng puluyanan nga giandam alang sa mga matinamanon. Giyahing matag-usa namo ning buntaga
Nagalaom kami nga ikaw magadungog og magpatalinghog sa among mga pag-ampo. Amo kining gipasalamatan og laoman ng madawat sa ngalan ni Ginusos nga among manuluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan kutob sa naminaw og naglantaw karon sa ato nga Facebook Live. Amo kamong gina-welcome sa ato nga tulumanon manghinaot mihigala nga niining buntaga na ata sa kahimsog og kapiskay sa atong panglawas og kahapsay sa atong pangunahuna aron makahimo ta sa pagplano nining simanaha sa unsay angay nato nga pagabuhaton. So gina-welcome nato ang tanang namati o niya tanang naglantaw sa atong Facebook Live. Ato sang i-share mga higala ang atong program para nga daghan ang makapamati dinhi nining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede na mo kapadangat higalag mga mensahe no kay karong taod-taod atong basahon ang inyong mga messages nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So kumusta de ang tanan nato nga mga higala kutob sa naminaw karon? Ani atong gipangumusta ang atong mga kahigalaan dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong buntag, maayong Domingo sa buntag kaninyong tanan. Ani ato sang mga kahigalaan sa tuas sa uban nga nagkalain nga mga nasod sa kalibutan, asa mo mong dapita na himutang niining taknaa kinasingkasing muna ko higala nga gina-welcome dinhi sa atong atulumanon sa kini ang maayong balita. O gina-welcome sa nato ang inyong mga mensahe o ang inyong participation karong buntaga niining ato nga tulumanon. Okay, atong gipangumusta day atong mahigala di sa Negros diin maabot sa labyog sa ato nga broadcast sa radio. Ay mga dahan tigpaminan to diya sa radio sa Negros Oriental o Negros Occidental. So kamong tanan diya welcome. Good morning sa tanang taga Escalante nga nagasunod nagpaminawan. O niya diya sa Sagay Negros, sa Tubuso, Calatrava, diya sa Gihulngan City ug uban pa dihang dapit sa Negros Island nga naminaw karon nga kabuntagon. Welcome sa ato nga tulumanon. Atong mga higala diya nagamit pog mga sound system ato sang gipasalamatan. Mahigala sa natong naminaw sa mga lanog sa ilang mga speaker sa nagkalain-laing dapit, mga silingan naminaw. Amo sang gipasalamatan. O niya mga nag-view diha karon sa ato nga live through Facebook. Gi-welcome mo na mo higala dinhi sa ato nga programa. Ato nga mga pinalangga nga mga viewers diri sa Masbati. At diri mga viewers Masbati ato sang gina-welcome di ang tanan no taga Masbati ang adtos mga Necesario family, mga De La Cruz family dia, mga Dihito family. Anya good morning sa mga kaigsunan kay Galanto Diaz Placer, Diaz Kawayan. Good morning sa di Pastor Pedro Rosales no maayong buntag. Onya tanan nato matik paminos Masbati og diri sa Biliran province. Sa probinsya Biliran lanog po ni atong tulumanon sa radio mga higala. Ang uban na radio ang gigamit, ang uban sa Facebook ang ilang gitan-aw. Kalabanan dia mga radio, ang uban nagamit ang mga sound system. So thank you kaayo sa tanan nga taga Biliran province no. Mga Lagarisa dia family, mayong buntag. O niya ni Brad John Serino dia mayong buntag. Tanan dia kaninyo naminaw sa Biliran manghinaot mi nga doon natay mapupo karong buntaga nga mga pagtulunan si Ginoo. O niya ato diyang mga suki nga mga tigpaminaw diri sa probinsya sa Liti. O daghan mga lugar diya sa Liti nga naabot ni atong broadcast. Good morning diya ni Brother Otik sa Nico diya sa Baybay City. Ay buntag ni Brother Otik. O niya tanan nga taga Ormoc City nga naminaw. Good morning di ay dias Dolores Ormoc labi na dias mga
suki nato nga mga tigpaminaw mga Disor family. Good morning sa ni Brother Noel Gonzales. Tanan diya taga Ormoc, welcome. Onya mga tigpaminaw nato diri sa Merida. Merida Liti, mayong buntag sa tanan taga Merida. Onya may isang buntag sa tanang taga Palunpon, Liti. Mga suki natong naminaw diha sa Matag-Ob Liti atong gipangumusta. Onya diha sa Kananga Liti, sa Isabel Liti. Onya mga suki natong naminaw diha sa Tabango Liti. Good morning. Onya good morning diha sa pamilya sa mga Quezon, no? Na ni Brother John Quezon, Sister Jody Quezon. Tanan diyang naminaw, welcome. Mga suki natong naminaw diri sa San Isidro Liti, diya sa Kalubian Liti, mayong buntag. Og tanan nga taga Villaba Liti. Good morning diya sa Kagnukot noon, Ma'am Gretchen Novila diya, yung mga Robas family. Yung atos mga Insenso family diya sa Villaba. Labi na ng Brother Jose, Insenso, nilang Sternati, lanog-lanog po na ilang trumpa diha sa Villaba. Mga silingan yang namin na welcome. Yung mga kahigalaan to nag-view diha karon, welcome sa ato nga programa. Dirita sa Islas Camotes, Mahigala, ato siyang gipangumusta ang tanang taga Camotes Island. Kay daghan pug kaayong naminaw diha sa atong programa sa Camotes. Ani ato diayong gipasalamatan si Brother Tato Sotilo diha sa Lower Kagkagan. Duha na ka trumpa yang gigamit, mga silingan yang naminaw. Good morning ug welcome sa ato nga programa. Ani tanan sa natong naminaw diri sa Islas Bantayan. Okay, lanog man atong programa sa Bantayan Island. Bisan asang lugaraha diha sa isla sa Bantayan. Diha sa Madridijos. Kumusta diha sa mga De La Cruz diha family. Brad Jameson De La Cruz diha, mga Orbita family diha, may buntag. Mga Ofiasa family. Atos mga Almunicar family, mga Tayaktak family. Tanan diha nga mga naminaw no, diha sa Kaungkod. Kaungkod Seventh Adventist Church. Good morning. Diha sa Atop-Atop. Diri sa Silion sad. May buntag sa tanan taga Silion. Good morning ni Brother Tets Batsensiela. Oban sa kang Sister Jane, ilang mga kabataan. Naanamutang sa nanukad sa housing sa Silion. Good morning lang ni Sister Dolly Alip. Di mga Alolor family atong gina-welcome sad. O diya sa Bantayan, atong pasalamatan si Brother William Tadlas sa iyang sound nga maglanog-lanog sad na. Good morning sa mga Cordoba family. Diha sa Baud, sa pamilya ni Parilising Cordoba. Atong gina-welcome di antanan na minaw. O niya ato sang pasalamatan si Brother Cutijo. Diha sa Circulo Tikad. Di pa na siya SDA pero kigamit niya yung sound system aron lang makashare sa pulong sino ng atos masilingan. Tanan niyang naminaw sa Circulo Tikad. Good morning, yung mga Gubi family diya. Ato sang gipasalamatan dito sa Islas Lipayran. Si Brother Lucernas sa naglanog-lanog diya nga trumpa diha sa Islas Lipayran. Diya sa Buntay, Tabunok, unya diya sa Pasel Lipayran, mayong buntag. Sa tanan nga naminaw diya sa Butiges o sa Doong. Sa tayo dako nga church diya bag-o nga nahuman. Good morning diya sa mga kaigsunan o mahigalang naminaw. Diya sa Islas Silagon. Unya diya sa Hilutungan Island. Tanan-tanan niya diya naminaw no sa mga kaislahan. Atong gina-welcome nining sayos kabuntagon sa Tulumanon sa kini ang maayong balita. Ni ato mga kaigsunan kigalan diya sa Suwangan. Diya sa Marikaban. Maayong buntag ng tanan diya. O diya sa Santa Fe, diya sa NHA. Atong gipangumusta si Brother Jeremiah Humula. O niya, pasalamatan sa nato siyang sound gaya silang pakusgan aron makadungog yung masilingan diya sa National Housing diha sa Santa Fe. O niya, tanan nga tagalungsod sa Santa Fe. Diya sa Marikaban, atong makaigsunan, diya sa Ukoy, atong pasalamatan si Brother Lot Villabrilli. Good morning sa mga Saspa family diya sa Santa Fe. Atong gina-welcome diyan tanan. O niya tanan nga taga-isla sa Hilantagaan, tanan nga taga-isla sa Kinatarkan Island, maayong buntag.
ni Sister Lynn dia, o niya, tanan-tanan lang kanyo dia naminaw, no? O niya mga naminaw na sab nato dia sa isla sa Malapascua, o dito sa Islas Carnasa. Kamong tanan, welcome nining sayo sa Kabuntagon. O niya, ato sang mga suki nga naminaw, mga tigpaminaw nato diha sa mga suki natong naminaw dinhi sa Mainland Cebu, nga naabot sa labyog sa ato nga broadcast. Good morning sa tanan natong naminaw diha sa mga kabukirang barangay sa Balanban, aniya diha sa Tuburan, ato dang pangumusta si Dong Bob Ritoya Diaz Manga, Tuburan nga wa po na siya sipyat, nagapaminaw og nagsunod siya sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Good morning Dong Bob, uban sa imong family. Anya ngadto sa mga tigpaminaw nato dias to Tabuilan, dias Olivo, dias Dalid, anya dias sa Kalumbangan, ubay-ubay sa mga nagsunod na minaw itong kagsunan, anya diha sa Kantubaon atong ginawelcome ang tanan, dias Kanluhangon, anya diha sa Agimpilakan atong ginawelcome di ang tanan. Good morning dias mga Tirana family, mga Pikit-Pikit family, mga Samson, mga pamilyas, mga Gulbin, mga Yunting family. Good morning di Brother Maning Masbang, Maning abo may buntag nimo. O niya nga to sa ni Brother Pipi Orsabia diya sa Sabah, atong ginawelcome di antanan na minaw, mga silingan na minaw karon diha. O niya dito sa Katmon Higalas, makabukirang barangay sa Katmon, lanog-palanog po ni atong programa, welcome ang tanan diya sa Agsuwao Katmon, labi na diya sa mga Komendador family, mga kabukirang barangay sa Sugod, mga kaigsunan kahigalaan nato na naminaw, amo kamong ginawelcome. So pwede mo makapadangat din sa atong programa og mga mensahe aron ato ng pagabasahon din sa ato nga tulumanon. O ni atong mga suki nga naminaw diya sa Bourbon, o ubay-ubay sa tag mga tigpaminaw sa Bourbon, diya sa poblasyon, diha sa dinhi sa Bundo, Bourbon. Good morning diya sa mga kataraha diya family. O niya ato mga ngadtos mga Murillo family, mga pamilya sa mga Ursal, uban pa makaigsunan to diya sa Calabura, bisan pa man diya sa Lugo, atong tanang mga higala kaigsunan diya, welcome. O niya diri San Jose Bourbon, ato sang gipasalamatan si Brad Rodrigo Villamor sa Sound System. Good morning Brad Rodrigo, uban siyang family, ng Brother Amay Pitugo and family. Good morning sad ngadtos nila ni Brad Rolando Villamor. Kanya mga suki natong naminaw diya sa Kaguyong o diya sa Tabugon. Good morning ni Brother John Lubitania diya, tang Sister Remedios Montiliano, o ni Esther Delma Ando, iyang pinalanggang bandag makabataan, o tanan diyang naminaw sa Tabugon area. Welcome. O niya mga tigpamino nato diri sa Managasi, Tabugon. Good morning diya sa mga Elarcosa family, mga Nano family, mga Soliano family, ngadto sa Ladaga family, tanan diya no welcome. O niya ngadto sa mga Ayurdan family diya salamat, always naminaw. O niya dito sa Kadwawan, diya sa Ilihan, diya sa Kadwawan, ato mga suki diya mga nagpaminawan. O niya diya sa Mahiay Kadwawan, atong pasalamatan si Brother Bean Easter sa naglanog-lanog niyan trumpa diya karon. O diya sa sentro sa Seventh-day Adventist Church, napod ang trumpa diha, ato sang pasalamatan si Sister Marites Paraiso, oban ni Brother Paraiso sa ilang pag-operate sa sound system diha. Mga silingan din namin na welcome. Good morning din Brother ngadtos mga taga-Eden, no? Good morning yung tanan. O niya ngadto sa mga pamilyas, mga arogante nga always naminaw, mga Risool family. O niya ngadto sa mga pamilyas, mga Alikos, mga Agua family. O niya ngadto ni Brother Rosasinia dia, bo may buntag ni uban siyang family. Tanan sa mga taga adiha sa sentro, mga Fuentes, ngadto sa Malconten family, atong gina-welcome sa atong programa. Diha sa Upper Kadwawan sad, good morning ni Brother Siloy Berunas o uban sa atong mga kaigsunan diha makahigalaan. Diha sa mga Tirana family, welcome. Na diri sa barangay sa Libho, mga higala, murag matabwag ang whole Libho tungod kay duha ka mga sound system na gamit, ya mga trumpa pagigipanggamit. Diri sa ibabaw sa Libho, naasad kang
Sister Linda Kamay, muna karaan diya nga trumpa nga naglanog-lanog matag Domingo, o niya naapod sa Little Hills kang Brother Nelson Bersero, lanog-lanog po na yan sound system, o niya dirisan sa Mabuli, duha na po na ka sound system na lanog-lanog diya, kang Brother Mulo Ilanan, o kang Brother Eric Sinoy. So mga silingan diya nato nga naminaw, nagsunod sa itong programa, kinasing-kasing manamo nga gina-welcome sa aton tulumanon. Good morning ni Sister Valentina Baga, nga always nagasunod. No, tanan diya kaninyo, welcome, makahimo sa pag-text mga higala, aron nato nang basahon ang inyong mga messages. O niya, diri sa kinagahan, duha po na ka naglanog-lanog nga sound system diya, mga trompa niya po gamit. Ang una, kang Brother Bernie Katakes, o niyang isa, diri sa Panggamay, napod kang Brother Ani Priscelias, mga trompa sa nang ipanggamit. Good morning na ni Sister Lynn o Brother Edjon diha sa Panggamay. O niya, diri sa kinawahan, tanan diya naminaw no, niya atensyon sa sakop sa distrito ni Pastor Hill. Karong Sabado, ang asosisyon anak paghimua sa kinawahan SDA Church, ana diyang asosisyon sa makaigsunan, ato na hinumduman, labi na nato na mga bahin, di nato sa piyaton sa pag-anto dito. Good morning sa tanang taga Lambusan, labi na dihas mga Frasco family, welcome. Mga pamilya nila ni Brother Christian Lumihok, o niya ngadtos mga Buyosi family, pamilya sa mga Hapitan, ngadtos sa mga pamilya sa mga Magdadaro, nga always yun nagasunod sa atong programa. Good morning sa tanang taga Tambungon, nga always nagsunod. Ato diay nga gipahinumduman ang tanang taga Tambungon na kung dunay problema ang atong motor mga higala, ayaw mong kalimot sa pagduol sa Advent Motor Parts. Sayon kayo ng pagitaon kay atbang rana sa public market sa Tambungon, kilid sa highway, nagbuntaog na angalan Advent Motor Parts, nga gipanag-iya kana ni Florida o Remy Sigarino. Abli na sila gikan sa Domingo hangtod sa adlaw Bernes. O niya, ato sang ipangumusta na si Brother Johnny Ripaha, atong amigo. Brother Johnny, may buntag nimo. Naot pa nga magsugod na mo sa Brother Bilio o atoon sa Bible, no? O niya, karong Sabado, basing kahigayon ka, adto pos kinawahan mo, adto sa dito, kasi magkita sa dito. O niya, good morning sa tanang taga-Anapog, San Remeo. Atong gipangumusta, no, ang tanang taga-Anapog, diyas mga Pagal family, mga Dilaw family, mga Ikarma family diha. So tanan nga taga-Anapog nga naminaw karon nila ni Sister Wilfrida, mga suki natong naminaw sab diri sa Bangkasan, ang lanog po itong programa sa Bangkasan. Kumusta ni Brother George Luna diha, yung family. O niya sa mga pamilyas, mga Negro, welcome. Niya, good morning sa mga Hista family, Diyos Kamansilis, kutob na lang sa naminaw diha, welcome. Mga tigpaminaw to Desmanyo, labi na diha sa mga Peritos family, ato siyang gina-welcome sa atong tulumanon. Ngadtos mga pamilyas, mga Gupyo. Good morning na Brother Jedel Peritos. Ato siyang pamumusta ang ato nga listener. Sila si Lisel o si Larry Sinadhan. Good morning nyo, bro. O Sir Lisel. O niya, good morning sa Tagalook. Diyos mga Lopez family, mga Vargas Ibanez. Good morning sa mga Samson family din sa Sentro Gyon sa San Remeo, mga Monteroyo family. Kumusta sa mga pamilya sa mga Larga, mga Likigan family, mga Kabatanya, mga Layon family diya sa dinha sa Argawanon, mga Ansyano family, ato sang gina-welcome, mga pamilyas, mga Muraka, welcome sa atong programa. Tanan nga tagapatag sa Remeo or kanatibukan nga lugar, mga kabarangaya de San Remeo, kamuntanan naminaw, gina-welcome mo na mo ni Sir Kabuntagon sa tulumanon sa kini ang maing balita. O di ato mga pinalangga nga tigpaminaw diya sa Daan Bantayan area, no? Good morning sa mga pamilyas, mga dihito, diha sa Maya Daan Bantayan.
Good morning di ni Sister Gloria dia Diheto nga always nang maminaw sad sa iyang radio dia. May buntag ni Monster. God bless you. God bless you always. Anya mga punay pamili ato siyang gina-welcome mga Miralias diha sa Lanao. Anya atong pasalamatan si John Punay diha sa Talisay sa Danbantayan. Anya tanan na lang nato diyang mga pads, mga mads nato, mga brad o mga sis, o tanan mga friends nato sa Dias Danbantayan ato nga gina-welcome. Good morning ng Brother Duming Bunukan diha giyang family. So tanan kanyo dia, welcome kanong buntaga. Onya mga tigpaminaw sa nato diris Mindilian area. Labi na dias dang lungsod. Good morning sa mga Gulyemas family. Mga De La Cruz nga always nagsunod sa atong programa. Lang Brother Edic De La Cruz. Bo, may buntag nimo. Onya tanan nga taga sentro gyud sa lungsod sa Mindilian. Labi na sa mga Langgido o mga 5 family. Atong gina-welcome. Onya ato siyang pangumustahon ng atong maabtikon, madasigon nga municipal councilor, si Councilor Raymond Olivar, oban siyang misis si Attorney Olivar. Good morning lang Brother Alex Cañada o Brother Felipe Soliera. O niya mga tigpaminaw na ito dias Tindog o diri sa 108 Medellin. Atong pasalamatan si Brother Terbo Pobadora sa iyang trumpa diyang nalulanog. Yung mga Malinaw family dia, good morning. Mga Lubitania, ngadtos mga Bohol family. O sa tanan na lang naminaw o naabot sa Latos sa tingog sa iyang trumpa. O niya mga tigpaminaw na ito din sa Bugos City, Cebu. Good morning yung tanan. Yadis binabag ato din pangumustahon ang mga Gabiane family, mga Bersero, nga always tagasunod. Kanya ngadto sa Maulingay family, nya Badlino sad diya San Antonio. Ato sa pumustahan Sir Ami. Welcome sa atong programa. Kanya tanang naminaw diya sa Anunang Sur, diya sa Anunang Norte. Welcome ang tanan. Kanya mga tigpaminaw nato diya sa diha sa Kabangkalan, labi na nila ni retired Scout Ranger Isagane Aratsya. Sir, may buntag nimo. Og salamat sa imong sound system diya nga always nagalanog-danog atol gyud sa ato nga programa dinhi sa radio. Salamat kayo mga silingan yung naminaw atong gina-welcome. Onya welcome sad sa mga Lipaw-paw family diya. Onya mga naminaw nato diri sa Baas. Kumusta diya ang mga Bisabilia? Brad Alan, may buntag ni Mogo. O ba ni Sister Amelia? Gina-welcome mga kabataan ninyo diya atong gina-welcome sa atong programa. Good morning sad sa mga Derder family diya sa Dakit nila ni Mads Merlin Derder uban siyang mga apo, mga kabataan. Kanya tanan nga naminaw karong buntaga diha sa Guadalupe, no, atong mga pinalangga nga makaigsunan diha. Successful ang fellowship kagahapong adlaw diha sa Guadalupe, no. Maayong buntag ninyong tanan. Kanya ngadto sa mga Baldusa diha family nga always naminaw. So welcome sa ato nga tulumanon. Kanya ngadto sa mga Munyes family diha. Pamilya sa mga Humawas. Kanya ato siyang gipangumusta ang mga ngadto nila ni Brother Elmer Pelayo, yang family. Pamilya nila ni Pastor Hill Edoliboyo. Good morning na Pastor. Oban sa imong family. Kanya mga pamilya sa mga Brother Edsel Ledisma. Bo, may buntag nimo. Kanya welcome sa ato nga tulumanon sa dinhi sa radio, no, sa kini ang maayong balita. Good morning nila na sa pasaymong to family nila ni Ma'am Joy Sabiha, nila ni Sir Merchon atong gina-welcome. Ani ato sang gipangumusta karon nga kabuntagon si Buboy Minyosa og sayang family nga always naminaw diha sa Guadalupe. Abo, may buntag nimo. Hinaot pa ang Dios tabang kanimong mahibalik ra kita Dios pag-alagad sa Ginoo. Ani atong mga naminaw diri sa Libertad, Dios marangog, may buntag Dios marangog sa Udlot. Ani diha sa Tagasa atong mga brad o mga sisters diha karon ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon.
O niya mga naminaw nato di sa Syukon o diri sa Nailon, labi na diya sa mga Lipon family, pamilya ni Brad Nelson, pamilya ni Brother Libby Lipon, o pamilya ni Aning Jerry Lipon. O niya ngadto sa mga Pioneers family diya, good morning. O niya nilang Brother Jerry Nailon, diya sa Punta. O niya nila ni Sir Arthur Olyamot o ni Ma'am Margie, maibuntag no, ngadto sa mga Bulambaw family, mga Rituya family diya nga always nang sunod, mga Mulihon family, ngadto sa Mahilig family, welcome mga Berdida, mga Canalis family, o sa tanan-tanan lang gayo diha sa Nailon, good morning ng tanan o welcome sa atong programa. Ngadto kang Brother Cesar, Bulambaw bro, maibuntag nimo. O niya, tanan nga taga-Gairan, labi na sa mga Mulihon family. O niya, ngadto sa di Engineer Ernie Catayas, may buntag ni Engineer Bansiyong family. O nila ni Tia Wing, nga diha sa New Public Market, ya, may buntag nimo. Ang Dios magpanalangin kanunay kanimo. So tanan nga taga New Public Market, o tanan nga taga Daang Carbon, ato siyang gipahinumduman ang atong mga pinalanggan tigpaminaw din sa Norte, nga kung anong problema sa atong pananaw mga higala, ayaw mo kalimot sa pagduol sa Icons Optical Clinic. Nahimutang na din sa Bugo City, ubos na sa Gaisano at bang sa karaan nga land bank sa Bugo, nga makita ni mo ng Icons Optical o nasa laiban sa San Remigio at bang sa Prince Kilin sa highway, o niya at the same time sila po nagdumala sa kadtong karaan ng optical clinic sa Bugo, ang Biraki Lubitania Optical Clinic. So, gipanagiya ka na nila ni Doktora o ni Dr. Kunkon Lubitania, o niya, abli na sila higala gikan sa adlong Domingo, kutob sa adlong Bernes, sa may alas 9 sa buntag o hangtod sa 5:30 sa hapon. So, kamong tanan, kung nunay problema sa mata, doola niyo mga higala. Yeah, good morning sa mga Makipig family. O niya ngadto sa mga pamilya, sa mga pamilara. O niya ato sa dieng gipasalamatan karon na kabuntagon ang ato nga mga higala diha sa sila si Brother Wilfredo Hirarman. Bro, may buntag nimo nga GMC ni, o niya di palang sa bidugay nga nahimo nga kauban nato sa iyang pagsunod ko sa programa. O niya iyang sound diha sa Bunakan, ining siyudad sa Bugo, iya ginampakusgan aron makashare siya sa pulong sus masalingan. So good morning nimo Brother Wilfredo Hirarman. Ya diha po sa kilid sa covered court sa Gairan, diha sa Pandan. Napon si Brother Wilfredo Pobadura. Trumpa po nagigamit ni Brother Wilfredo diha. Kagahapon pata kahibaw nga maglanog-lanog din ang trumpa diha sa iyang mga silingan. So good morning nimo Brother Wilfredo, uban sa mga kahigalaan nato diyang naminaw sa lanog sa trumpa, no, dinhi sa Bugo City. Nato ni pagmustahon po si Brother Romeo Aye, ang suki nato ning tigpaminaw, karaan sa ning tigpaminaw sa itong programa, nga naapunis Gairan nga karon ongoing na, padayon na ang ilang Bible study, kauban ni Brother Kern, no? So, good morning diha, Brother Romeo. Diha sa Gairan. Hinaut pa nga ang Diyos, magpanalangin mo, padayon ka sa pag-study sa pulong sa Ginoo. Okay? Sa tanan nga naminaw karong buntaga, welcome o niya, pwede mo makapadangat tag-Bisaya rin na mo. Tulo na mi diri karon sa studio, kompleto na mi. Brother John Dihito, na nasad si Brother Isaw Dihito, nga puli-pulig tubag sa pangutana nga ato nga pagnon karon nga kabuntagon. Okay, sa di pa ko mo padayon sunahan, di pa nato basahon ng mga mensahe, atong ihatag ang panahon ni Brother John Dihito. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon among ipabati sa inyo ang usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa kanunay ninyo nga pagsunod niining ato nga programa sulod sa taas na nga mga panahon. So bisan diin dapita karon, giabot ni atong Sibya sa tanang mga naminaw. Welcome, and God bless us all. Okay, si Brother Isaw Dihito, basig na kay
pagumustahon, Bro Isaw. Eh. Okay, daghang salamat Brother Libby, mayong buntag kanyang tanan mga kaigsunan og mga kigla masuking tigpaminaw pang programa sa kanginan kini ang mayong balita. Sa bisan asa man kamoron nga spito nga nagsunod nining atong programa sa Facebook Live maayong man sa radio broadcast, kamong tanan amo nga kinasingkasing og mayniton nga gina-welcome nining atong programa. Welcome kamong tanan. Ya, salamat sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa. Brother Libby? Okay, daghang salamat Albert Isaw. Ato ning basahon kay ang sugod yung tagtubag sa pangutana higala tungod kay naay follow up kagabi sa ato nga programa Brother John Balisaw nga mo'y atong hisgutan karon na mataagaan atong taas-taas panahon. Atong basahon ni si Bro Norlan Pagal. Salamat sa pagla bro. May buntag nimo bansiyong family. Niapod si Cyril Ching Spartan. Mayong buntag from Basico Church, Manila. Good morning, Cheryl Ching Spartan sa Basico Church sa Manila. Okay, Sister Cheryl dyan sa Basico Church sa Manila. Maraming salamat sa inyong pagkikinig sa ating programa. Naway pagpalain kayo ng Diyos at lahat kayong nakikinig dyan ay binabati namin sa taos pusong pagbabati sa inyong lahat dyan. Okay, ni Asad, si Roland Deriginon, maayong buntag, magbibir o John. Welcome sa inyong tulumanon. Kini ang maayong balita o ilabina diri sa Metro Manila o diha sa Visayas ug Mindanao sa kanang kaigsunan ang Ginoo magauban kaninyo. Happy first day of the week. God bless you. Kinapod si Sister Gay Marie Kalapuan na nanukad sa Saudi Arabia. Salamat sa pag-love o pag-pray, Sister Gay Marie. Good morning ni Maria. God bless you. Kinapod si Brother Doming Bulukan. Mayong buntag parilid o sa tanan nag-view o nagsunod sa pagpaminaw nini nga tormanon. Kamong tanan mga igsuon atong igrit og maayong pagpaminaw nga naghatag og kaalam sa kabuton sa Dios. Salamat parilid. God bless. Okay. God bless also Brother Duming Bunukan. Okay, niya pag atong tanahon, niya po si Amistoso Inasyen. Good morning. Okay, good morning ninyo diha. Kuya Libby, mo request ko akong lulo. Mo request akong lulo. Amistoso Ugsong. Unahan dito sa Suba. Ako na lang i-play ng taon-taon. Panyanya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglamong pag-pray. Panya paminaw, samahan, mga dagmanan, paminaw. Okay. Sterlia, good morning ni Maria. Oban sa imong mga kabataan, imong apo diha sa Manila. Okay, ato ni delikatan o blantaw ang pikas nga screen. Ato ni tanawon alang sa mga naglab o naglight. Dirita sa mga naglab sa ato nga program. Niya si Luna Hani Monterli Punay, Roselyn Mainit, Norlan Pagal, Grace Madhos, Min Chavez Ralices, Linabog Munchadura Nas, Leonidas Tayong Sumalinog, Gay Marie Kalapuhan, Amistoso Inasyen, Roland Neriginon, Sel Bruniola Sanchez, Cyril Ching Spartan, niya po si mga nag-live po din, as Brother Rufino Moreno, Junior Noiva, niya po si Sir Mateo Anderson. Hello, hi Sir Mateo, good morning and your family, God bless you. And thank you so much for listening of our program this morning. Thank you so much, sir. Regards to all your family and regards also to Sir Jerome Patagnan. Okay, niya Sister Pili Dizon, good morning Kuya Libby, o sa tanan na minaw karon
Salamat kuya sa pag-greet nimo. Namo tanan diri. God bless kuya. Pwede kong play song dili kabayran. Salamat. Ang taon-taon ato nang i-play sister no. Okay, ato ning ilion ning ato nga messenger. Ato ning tanawon no higala. Okay. Niya si Jmar Police Gabaton. Sir, good morning nimo. Yan sa Salad. Assistant ni Pastor Hill Oliverio. Good morning dong. Ang Diyos magpanalangin kanimo. Ano niya po si Brad atong bro, si Brad Abraham Clavis ng 10,000. Banato karon. Ay dong, good morning dong. Thank you sa pag-view. Busy magudta ni kay Domingo man ron. Pero nakay gayon pa good. Thank you dong. Ano niya sa Sir Balisa Maglasan sa Mabulili. Good morning sa mga Maglasan pamilya, mga Sinoy family, mga Sayod family, tantos mga Lipalam, mga pamilya sa mga Serapino, o mga Lugas family. Tanan niya ato nga silingas mabuhay. Welcome. O niya po si Bro Nelson Bersero. So good morning niya po. Ang Diyos mag-uban, magpanalangin nimo. Okay. Muadto ta sa pagpadayag sunan hapon si Adong Sir Sumalino. Good morning sa mga Sumalino family diha sa Mabuli. Welcome sa ato nga programa. Kaniya muadto ta higala sa unahan adto na siguro tas pagbasa sa pangutana nga moy atong tagdon sa ato nga tulumanon karon nga kabuntagon. Okay. Ato ning tanawon mga higala. Ato na ta sa pangutana. Okay. No. Okay na. Okay na. Okay, padayon ta mga higala nga to sunahan no. So adto tas pagbasa sa pangutana nga moy atong tagdon karon nga kabuntagon. O kini ang pangutana higala nga ako ning gi-type na lang sa ako nga dinhi sa akong keypad ang pangutana nga diha sa screen kagabi nga gikan kang on air katubang imong amigo medyon. Follow up dahil siya pangutana. Okay, ako ni basahon. Ato ning tanawon okay, mao ni iyang pangutana, iyang follow up ni sa pangutanang gitubag nato gabi siya o lagi bro. Pero gipahunong naman pudna sa Dios mutuman padyod di ay mog bantay anang Sabado sa mga Israelita nga naulipon kaniadto sa Ehipto raman pudna gipatuman sa Dios ang pagbantay anang adlaw Deuteronomio 5:3 ug 15, Malakias 4:4, Exodo 16. Onya ikatulo niyang pangutana ingon dinhi nga pangutana ang kapahulayan nga gihisgutan dira mao ang kapahulayan sa kalag kaysa na ramana diha dira ang gisgutan dili namana ang tulumanon bahin ana. Okay, mo na ipangutana akong utrohog basa higala aron makasalmot mo og tubag. Ingon dinhi nga o lagi bro abad pero gipahunong namana kay pangutana atong gitubag kagabi nagisgot to may tungod sa adlaw pahulay. Mo na iyang reaksyon gipahunong namana. Ingon sa dinhi gipahunong na pod na sa Dios mutuman jud ay mog bantay anang Sabado sa mga Israelita nga naulipon kaniadto sa Ehipto raman pod na gipatuman sa Dios ang pagbantay anang adlaw. Deuteronomio 5:3 ug 15, Malakias 4:4, Exodo 16. Ingon sa dinhi ang kapahulayan nga gihisgutan dira mao ang kapahulayan sa kalag kay saad namana dira
ang gihisgutan dili naman na tulumanon bahin ana. So buti nga pasabot nga ang adlaw pahulay ang gihisgutan sa Biblia wa na to katong adlaw Sabado nga ikapitong adlaw. Ang kapahulay ang gihisgutan diya kanang siguro nga pasabot sa Mateo 11:28 nga kumari kamo tanan nagbulay buhatan og papahulayon ko kamo kapahos ka lang diya kang Kristo murag mo na iyang pasabot. So muni pangutana nga ato nga tagaag pagtagad karong buntaga Brother John, Brother Isaw. Unang mutubag Brother John, dayon Brother Isaw o ni akong tapuson mahigala. Okay, kinini ang mga bersikulo nga iyang gigamit Brother Libby sa dugay og taas ng panahon bisan dinhi sa cellphone sa nagtext-text pa mi. Gigamit giniya ni pero wa gid gihapon siya ani kuan hangtod karon kay ang pagsabot gud niya ug mangutana ni siya ang iyahang pagsabot mao man gyud ipatigbabaw. Kining mga bersikulo nga iyang gigamit 100% misapplication man ni kay wa mo pud ni siya kay bawog unsay paggamit sa kananang gitawag og wa maguni comprehensive study sa textual study ni siya. Basta lang kay makagamit og bersikulo, makagamit og teksto, okay na. Unang-una, ang wa niya masabti kung unsa nga igpapahulay ang gipahunong, Oseas 2:11. So ato na ang gipasabot. Pero ang iyang pagsabot nga gipahunong nas Ginoo, ang kanana ang adlaw nga ikapito nga igpapahulay. Unya didto ra pod kuno na sa Israel ning samot na. Kay nga naman, ang adlang igpapahulay ikapito, ikaupat man na nga sugo diha sa napulo ka sugo ug naunsang pagkaunsaa nga ang ikaupat ramang sugo mo'y didto ra sa Israel. Ha? Mao ni nga unang-una niya atong tan-aw ni kung insakto ba ni ang iyahang pagsabot mahitungod aning mga bersikuloha. Una, si Kristo nagsulti siya sa Mateo 5:17 ug 18. Ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Karon asa may gipahunong na ani? Kay ikaupat man na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Si Kristo wa mo anhi aron bungkagon ni ang kasuguan kundi mianhi siya aron sa pagtuman. Unya ang gisulti sa 18, sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Unya karon gipahunong nas iya, unya didto ra pod kuno na sa Israel kanang suguan igpapulidto sa Israel kay gipahunong naman nas Ginoo na po igpapahulay ron didto ang Israel. Mao bitaw na yung mga kaigsunan nga kining tao nga makigbatok na gani sa kamatuoran muguwa gyud hinuon nga nisamot gyud hinuon ang pagkangit-ngit sa iyahang salabutan kay ang tuyo ang pagpakigbatok raman sa kamatuoran. Kung atong basahon dinhi sa Contemporary English Bible you have 6 days when you can do all your work. We can do your work. Aduna kamoy unom ka adlaw nga makahimo sa pagbuhat sa tanan ninyong buluhaton. Timan ang permiso nga gihatag sa Dios ngadto sa tao nga maghimo siya sa tanan niyang mga buluhaton unom ra ka adlaw. Unya gisgutan dinhi but the 7th day of each week. Apan ang ikapitong adlaw sa matag semana nag-ingon dinhi is holy because it belongs to me. Ang matag ikapitong adlaw sa semana kini balaan ug kini alang kanako. Unya gihisgutan pa dinhi nga gihisgutan pa dinhi. No matter where you live, nya kalom na siya. Sa bisan diin ka mang dapitan nagpuyo. So ni ama ka nagpuyo sa Pilipinas. Nya tun-i pag-ay ng imong Biblia kay naa magkadi ay kay mga Biblia pod. Unya nag-ingon din no matter where you live, you